ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sige naman tagkadungog aning maong Ebanghelyo, nga common ka ini, pero ambot pila kabuk ang nituman. Ang gi-emphasize ni Kristo dinhi, dumta nato ang atong pamilya. Higugmaon nato ang Ginoo. Kay kinsa tong magmahal sa iyang sa tuig ibutang dire, iyang amahan, inahan, iyang anak, labaw sa Ginoo, dili angay sa Ginoo. Aw na usahay muratag kuan kay ba kanang attach kayo aning pamilya. Ang pamilya dili angay higugmaon labaw sa Ginoo. Ngano man tungod kay kanang pamilya na atong gipuy-an sama anang amahan, inahan, anak, pulos man na hinatag sa Ginoo. Di man ikay gabuhat sa imong amahan, sa imong inahan, di sad ikay gabuhat sa imong anak. Ang gahatag higugmaon gyud labaw kaysa hinatag. Hasta kini atong kinabuhi, matud pa ni Kristo, ang nahigugma sa iyang kinabuhi, kawadaan sa noon ani, nga naman, tungod kay hinatag manis Ginoo, nga nung mao naman hinoy atong higugmaon, labaw sa naghatag. Di ka mo karon, mustawan, kapasar mo ani, angayan mo, nga tawgon nga mga sumusunod sa Ginoo, gikanulingi ako na imuntupan. Mura man mo na nagduka. Ingna, unsa man, angayan ka sa Ginoo. Sige, ingna, angayan ka sa Ginoo. Kaya kita ra ba, mura kunuhay tagbuutan kaayo, sama nako, pare, mura buutan kaayo. Angayan ginas Father sa Ginoo. Oh, ayaw gid ana. Na kari diri sa kong kilid nga buutan sa ginagnaw nya angay na wa gyapon matud pa sa atong unang pagbasa ingong Ginoo wa nako ganahi anang inyong pagsimba nako giluod nako nang inyong siging sunog-sunog anang tambok kanang mga dugo nga inyong isablig sa altar pero siya kay gasugo ana panahon ni Moises pero giluod na siya gialingog-nguga nako anang inyong mga tingog matud pa niya gipulan ako. Di nako mamati anang inyong mga pag-ampo. Isunan ka na. Nag-ampo pag yun. Di na siya mamati. Ang sa may rason. Nga nung naingunani man siya. Na sige man ta sila giyapog ampo. Sige man giyapog adtos templo. Ang tanang gisogo. Unsaon pagsimba. Ila man gituman. Nga nung naingon man ginawa na ko ganahian. Tungod kay matod pa niya diri naduhig sa dugo ang inyong mga kamot. Pasabot, wa na mo mahigugma nako. Maunang inyo nang gidaog-daog ang mga pobre, inyo nang gihikawan sa kahigayunan ang mga kaning mga byuda, mga ilo, ang mga makililimos. Mauna, inyo nang gipangkural ang ilang agianan. Inyo nang gipanghinginlan sa inyong mga yuta ang kadtong mga tao nga inyong gitawag og squatter tungod lang kay way papil nga gikuptan way titulo nya kamo kay dato man nakapatitulo mamos yuta gipanghinginlan dayon ang mga mag-uuma nga maoy nagatiman anang yuta nya karon kay nangita sila kapuy-an sigihan ninyog abog hangtod nga mga matay na lang in town tungod lang kay naamoy yuta. Nana ba no? Nya, sige mong ampo, siging ampo. Ambo, tung mupalit mong slat, basig makabawi-bawi. Ganang mupalit mong slat ba? Ang inyong gitikas dito, ipalit din yung slat. Di, gyapon. May ingong gyapong Ginoo, ha? Hilas-hilas lang mo na yung palit-palit og slat. Pero ang inyong kinabuhi, di ay wa makighiusa sa kasing-kasing ni Bisyap Chupilo Kamumot. Di, kaya po na magsilbi. Pero may nalang palit mong sugod.
Ano na siya? Usahay, kuan ka ita. Kumpiyansa ra ka ita. Nabi tayo uban, mayon, wapadyod ko ka, let go pa der, kay galagot yukos gapatay sa kong anak. Anak, niya, gipakrimit niya iyang anak, ang abo, iyag yung dadon. Digid niya, kuan kay haron yun, magkahiusam sa kong anak. Nakumuday na isugos Ginoo nga kanang abo sa ibong anak, imo ginang dadon, imo ginang isod sa imong bag, nya maghigda ka, imo ginang kuptan sa imong kamot. Labang kay nako kong anak, nako di mo ba na isugos Ginoo? Di man gani isugos Ginoong ipakrimit. Wa ba yung sugong Ginoo ipakrimit ng inyong patay? Ikrimit kay amo ning mama pader, nya di migbalab jud kay namo among mama. Amo ning bahin-bahino ng iyang abo para amo ning dadon sa among balay haron bisag asa mi kuyo gid among mama mga buangon mo. Ang abo di ay mao di na presensya sa inyong mama kanang abo. Mao na. Ang sabay presensya sa atong mga mahal sa kinabuhi o mga matay na sila. Ang kalag, ang espiritu naghihatag sa Ginoo nga di mamatay. Posible to ana sa impierno or to ana sa langit. Ana. Nga unsaon man nato aron makuyog nato kanunay? Unsaon man? Iampo. Pakighiusa niya sa pagampo. Wa man ta kay baog to aban sa impierno to aban sa langit. Labi nag may pagkabuangon gamay. Di managhap na lang ta nga to ana sa langit. Pero ang kanang pagampo mo na itong banding. O niya, sunod. Mangandoy tang malangit. Magbuhata unsay angay buhaton. Mao man ay ikalipay sa atong mga nangamatay. Karong gatan-aw mo ron akong mama magpapa, patay naman silang duha. Kada na ko buhat o binuang, maglingo-lingo, gitingal ito so akong papa. Tuan na sa sipiat na sang anak ka. Anak, pariago din nyo. Kakita mo sa inyong anak magbuhat o daotan, malipay demo. Ha? Magsingsuyop, niya kita ka. Di ka malipay, oy. Kanang atong mga nangamatay, makakita na na sila sa atong gibuhat, bisan pagkatong labing tago. Kaya nga naman, espirituhano naman sila, by the grace of God, makailaga na sila sa tanang taos tibuok kalibutan. Kaila sila. Nga naman, perfect naman. Labi na yung tuas langit, abisang hindi na sa impirno. Kaya nga naman, pakitaon mas kamatuoran ang pinakasakit gani nga silot sa impirno, kay makita nimo ang kamatuoran. Ang kamatuoran nga ang imo daing kalag, nangandoy gidaig langit, niya karon gisugba kas kayo, maunay labing sakit. Kaya bang ang imong kalag, nabilong di ais Ginoo, maunay kamatuoran, niya tuar gisugbas kayo, ang yawa mo'y nagkupot, muna'y labing sakit na silot. Dili yun ang kayo, ang kamatuuran, ang truth. Truth hurts. Di ba? Niya, ang sa may kamatuuran, ikay tag-iya ng imong bana, dili. Hinatag na sa Ginoo ni mo. So, ang gahatag yun mo'y higugmaa. Kaning akong naong, kaning akong pagkapari, ako'y gahimo ane. Ang Ginoo mo'y naghatag ani, manang gamiton ko ni sa ngalan sa Ginoo. Di ko ni higugmaon o papahawaon ko dire, sunod adlaw, ingnon ko sa obispo nga, hawa na diha. Uy, di ko mangguni to eh. Biyaan tamo din eh. Abitaw. Kaning simbahan, ingon mo, Padre Siano gagahi mo ani. Wapa Padre Siano, wa gini. Ha? Ako? Ako'y gahi mo ani? Maunay kamatuoran? Hilasa gud. Og nitampo man kuanig palit-palit gikan sa ako kunuhang trabaho kanang dupa-dupa nako og nakatampo man ko dinhi kay nitampo man sa job ko dili kahuman ganig mga 20 ka bangko eh. Kana lang bangko daan ba? Ya kani mga stained glass kani tanan pilay gasto na to ani. Hapit na nimo abot og mga 60 million. Ako mo'y naghatag ana. Kahilas na akong mangangkon ang naghatag ani kamo na otros ang di mo palit og slat pero may na lang kay mo hugos sa kolekta.
kita ang simbahan, ang Ginoo. Yang ano mangangkon man ko, di ko mawili. Sa unya pa din, uguan na ka diha. Unsaon pagpadayon, ana. Ha? Ako ragyan mo'y kamao. Wa naging makitaan ang Ginoong lain. Na ay daghan. Labaw pa kaayo. Sa mahimo na ako. Ani ako na imo gamay ra kay nistanan. Ug ang kunon ko nang maong kamatuoran. Wa ko. Mao na si Saint Benedict. Mao na iyang kinaiya. Adi ko ingon nga parihas na ako sa kong gisulti, pero ang iyang kinaiya is to purify everything in us. Unya unsa may makapapurify ang pag-ila na we are nothing without God. We are simply nothing. Nothing, Regita. Munang gibyaan ni Benedict ang iyang bahandi o ang iyang ginikanan o miadto siya sa disyerto o dito siya nakihiusas Ginoo nga siyarang usa na kanang wagyo'y kawilis kalibutan. Yan, hinay-hinay dayog tigo ang iyang mga tinunan dito hangtod nga nahimog yun nga Benedictine community nga hangtod karon. Asa mo nang Benedictine kuandiri, monastery sa mo ba nang naas Carmen? Anong nanto babaw? Benedictine ano? Manawag ba? Wa nam sa dinoon. Aung sana, Benedictine na diya. O lagi? Marag Benedictine. Wa man sa mga ato-ato dito. Kun. O na siya. Importante rin kayo na makamautang mudawat sa kamatuuran. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa matarong akong ipakita ang makaluluwas na gahom sa Dios. Kinsa maning matarong nga iyang gisgutan, maoning tao nga sige ragyog buhat sa sugo sa Ginoo. Kay ang Ginoo man mo'y matarong, kinsa tong magbuhat sa iyang sugo maliwat Dios Ginoo. Ako gisugo ko pagbaligyag slat para aning kang bisyap chopilo kamomot nga Thanksgiving. Ako ning buhaton bisag naa sa takoy akong personal nga agenda nga magbaligyag slat para aning kalambuan sa tong parokya kay magtukod tag dako-dako na gyud nga structure sa kumbinto. Akong gihunong kay para nako kalihukan man sa Archdiocese dili ni pwedeng sana ipatigbabaw nato ang kalihukan ang project sa parokya kay ang parokya under man sa Archdiocese. Mao nang gihunong nato ang ato dinhing fundraising para sa atong parokya tabang ta dito sa mga madre sa DST. Salamat as Ginoo as of yesterday na anatay halin nga total 1,301 kaslats. Salamat kay Ginoan. Salamat ninyong namalit. Pero naapay 5,699. Nya karoning 27, July 27 gamiton. So hinauton ta. Gawas nga mag-ampo tang mahali ni. Mangumpanya tas uban. O nakapalit na mo. Pangumpanya mo sa uban nga mamalit. O mamalit sa ta. Sige lang sa tagpalit. Kaning atong kwartang nahipos dinhis kalibutan. Hotdon tani gamit para ni ini. Kay mas una ang Ginoo kaysa atong personal. Matod pa niya dire, ang maniguro sa iyang kaugat kinabuhi, kawad-an ni ini. Usahay gud man ta, ayaw, ay ipalit kay na unsay kanon ni mo sunod. Unsay nalay kanon ni mo sunod. Ay budget tila nagpara lugaw ang sunod adlaw. Ang karon palit ta usa ni. Ingkaw niya pa dir, unsa ni malay kanon sa kong mga anak? Ay testingi ko nung palit karon tanaw na to. Wa bay kanon ni mong anak sunod adlaw. Testingi ba? Og na kay buhing pagtuo. Ah, ang lima gani kapan nakapakaon man gani is 5,000 ka tao. Kana namang imong anak nga imo namang nang gilaygit ang imong tiyan diha. Duha ra nakabuk imong anak, maglisod pagkapakaon. Di ba? 5,000 gani, pakaon gani, 5 kapan ra ang gamit ni Jesus. Kana babay mong anak, gagmay gani kay nagkaon, kay na-addict na nas computer, habitigay din na namamahaw.
nya ikaw sa diha hadlo kayong malusyang ang naong sige sagpaslim-slim kaon kaon na lang gamay kayo hangtod ma-ulcer na lang noong ka patay na yun ka na. Oh na oy dili oy ang rason ana dili kay hadlok tang mamatay nahigog matas hinatag kaysa naghatag mao nay rason nahigog matas atong kaugalingon kaysa Ginoo mao nay tinuod nga rason mo na bisan pag 40 na gyung datua daghan na kay kwarta di lang yapon ka panghatag kay paras kaugalingon nya maningkamot din tagbuhat og mga butang na malingaw ta. Muna karon ang kalibutan, 14 daghan ng kalingawan. Nya tuar ba dito magpunsisok ang mga batanon, ang mga disco, mga concert, inom, ana, ana. Hangtod kadlawon, hangtod buntagay, tuar dito. Dasok, gadasok. Pero ani simbahan, mingaw. Mingaw. Na niya mangita din hi mga youth, mga sakristan nga nangundang, nangundang ba? Oy, pag-adto na ko dito sa ila kunuhay party-parties mga batanon, tuwa oy. Tuwa. Naku ah, abot mangi din hi bisag gabii na kayo, bisag kadlaw na naam lang gyapon. Pero dito simbahan, mangundang sa pag-serve. Kay di na wa na kunoy time, wa na mi time. Ah, anya pag-abot dito la. Inom, sayaw, na sagit-sagit. Kay lagi mag-enjoy. Nya inig human, managhikog. Human tanaos concert, naghikog. Pag humaghimo atong ilang mga activities nga kalibutanon nga siging sagit-sagit, nag-depression. Nga naman, kay why makahatag na itong kinabuhi sa tanang kalingawan aning kalibutana. Kisa may makahatag kinabuhi, ang pag-ampo, ang pagpaubos, ang paghilom at ubangan sa Ginoo o pag-angkon sa atong mga kasalanan. Maunay makahild, maunay makawagtag depresyon, maunay makapalambos kinabuhi. Nahadaghan mga kaya ang uban na sikat kayo, nag-concert, pag-uli is balay, thousands, hapit kayo, millions pa ganyan mga tao manambong sa concert, pag-uli niya na to siyang balay, ga-overdosa. Tambal, patay. Ngayuban, gahigot sa liog. Gikan ditong perting aligriha. Pag-abot sa balay, gahigot sa liog. Wala. Haka mo din eh. Pangita mo sigig simba, sigig rosaryo kada adlaw nga naghikog. Wow eh. Nga, dato, dili. Nga, magulanon, dili sad. Nga, di palit ang slat? Of course, sigig palit. Maligya pa. Di ba? Bahala mo diya. Ang sauna ninyo pag-ibaluit. Basta mo na ipamaagis Ginoo. Mo na ingong Ginoo, magkabangi kita. Magkabangi gyud. Kaya ang pamaagis Ginoo, dili gyud pareha sa pamaagis sa tao. Magkabangi. Pero bulahan tong nagsunod sa Ginoo, kaya na ay kalinaw. Ang nagsunod sa kalibutan, wa gyud kalinaw o kalipay. Nindog na tayo.